Sa unang pagbasa, gihulagway ang hari nga gipili sa Ginoo. Una si David nga nahimong gamhanan kaayo, nya gisundan siya ni Hari Solomon, ang iyang anak nga batan-on pa atong panahona, nga gamhanan sad kaayo ang iyang gingharian tungod kay nagsunod man siya sa pagkahari sa iyang amahan nga si David. Kung kita patingali ang nataw atong panahona, unya nakasaksi ta sa nahitabo sa Israel nga gidaog-daog sila didto sa Ehipto, nahimo silang ulipon hangtod nga naabot sila sa yuta nga gisaad, hangtod nga nitungha ang usa ka hari nga gidayeg kay Ginoo nga mao si David. Diin gibuntog niya ang daghan kay niyang kaaway, makaingon gyud ta dili na ni mabuntog ang maong gingharian. Mao na ni ang tinuod nga presensya sa Ginoo. Gani mao man na aroy panghuna-huna nato kana mga lig-ong nasod, kana mga nasod nga murag dato kayo, daghan kay armas, sama ng Amerika, China, Russia, ug uban pa. Makaingon gyud ta kani forever na gyud ni sila. Kay purtig yung lig-una, sakto gyud sa gahom. Pero sa tinud-anay, sa dihang niabot ng panahon nga si Hari Solomon nagsupak-supak nas Ginoo, nagsimba nas mga Dios-Dios, ug ang nagsunod niyang mga hari mao say gibuhat na lusno gyud ang gingharian sa Israel. Nalusno mga igsoon, og hangtod nangabihag sila sa ilang kaaway, og nibalik sila nga naulipon na sad sa ilang mga kaaway. Karon misaad na sad ang Ginoo nga dunay bag-ong hari kaliwat yapon ni David. Nya kun maghari na ni siya, din agyod matapos ang iyang gingharian. Mabuntog niya ang tanang dautan, ang tanan niyang kaaway iyang mabuntog. O kini gipaabot ni sa mga Hudiyo, gani hangtod karon ila ning gipaabot. Kay para nila wapaman mo abot. Og niabot yun. Kinsa may niabot? Si Jesus. Pag-abot na ni Jesus, unsa may gingharian nga iyang gibuhat? Ang gingharian na way palasyo. Gani, wa siya'y balay nga kapahulayan. Ang iyang kaugalingon, way kwarta, wa gani ilisan. Wa siya'y edukasyon na standard nila atong panahona. Illiterate siya. Ang iyang mamagpapa, dili mga hari. Housewife, niya panday ang iyang papa. Mao ba ni ang gingharian nga makabuntog sa tanang kaaway? Oy, unsay resulta? Gilansang siya sa cross og namatay. 33 palay edad, patay na. Be kamo kuno be, mutuo mo nga si Jesus mao ang katumanan sa gingharian nga gisaad sa Dios. Tuo dili. Na gayaw-yaw la mo suwa ninyo mahibaw may pang cellphone tingog pa. O na, atong gingharian, kinsagot tayo mo tuo nga ngato yung gituuhan, mauman nga ang Ginoo or ang usa ka hari naagi palasyo. Pero pag-abot ng Hesus, ingon siya, ang gingharian sa Dios dili dapit o lugar na inyong makita o maduol. Kay ang paghari sa Dios anaa sulod kaninyo. Ang tinuod ang gingharian niya na sulod nato.
Lingiyay mong tupad ing nanasudla na kaging harian diya. Lisura tukoron ging harian sulod na to. Kay ngano man ang tinuod sa diay natong kaaway wa sad sa gawas nato ni ang sulod nato. Ug ang tinuod natong kinabuhi dili kining atong lawas kung dili ang atong kalag. Muna ang mga martyrs sama ni Santa Agida o Saint Agata, ilag yung gipakita nga mibiya sila sa tanan nga makaayo sa lawas ilang gibiyaan o gidawat nila ang pag-antos. Kay ang tinuod natong kaaway mauman ang yawa maoy mo yudyod nato sa pagpakasala. Nya kung gusto natong buntugon ang yawa, piyaan gid nato ang gingharian sa kalibutan. Kaning kwarta, gahom, mga honor, pleasure sa kalibutan, biyaan gid nato. Ang pangutana, andam na ba mong mubiya? May problema diya. Pila kabuk asawa nga andam nang mubiya sa ilang balay para makapuyo ang kabit sa iyang bana. Naa kay mohimo ana. Oh, ambot lang. Pila kabuk bana nga andam mubiya sa iyang balay aron ang kabit sa iyang asawa makapuyo sa didtong panagsa. Ay, wow. Pero si Kristo ningon, biyai ang inyong bana, biyai ang inyong asawa, biyai ang inyong ginikanan, biyai ang inyong balay, hasta pa imong kaugalingon aron ka mosunod nako. Kay magpabilin ka sa imong balay nya moabot ang kabit sa imong asawa, mapatay nimo eh. Pero mubiya ka, puli din tong kabit. Nya okay mo na. Ang akong pasabot ba, pila kabuk nato ang dili mawili sa imong kaugalingong mga security o imong kaugalingon nga mga dungog aron lang makapadayon tag higugma sa mga tao nga dagko kay sa kaya ngato di ang tinuod nga kaaway mao ang sala ug ang atong ibuntog sa sala mao gyud ang paghigugma. Paghigugma nga matud pa ni Kristo kanang gugma nga andam kang mohalad sa imong kaugalingon para sa imong gihigugma. Muna diri sa atong unang pagbasa si David gipasidunggan sa Ginoo og gihatagan sad si David og usa ka anak nga si Solomon. Pero ang instruction sa ni David ni Solomon, ayaw kahadlok, pag maisog, unya sundag yod ang tanang sugo sa Ginoo. Ayaw yod pag supak-supak. Bisag batanon pa kay si Solomon, giingna ni David, sundag yod, kay tumanon Diyos Ginoo ang iyang saad nako, nga ang akong kaliwat dili mahutdan og mga kaliwat nga hari. Kitang tanan mga igsoon sa atong bunyag nahimutang pari, propeta og hari sa Dios. Ang ato na lang buhaton ang pagpuyo sa bag-ong klase sa gingharian nga mao ang gingharian sa katarong, gingharian sa hustisya, gingharian sa gugma. Kung ato ni mabuhat, ang mabuntog na ginato atong kaaway. Karon din sa atong parokya, nagpadayon ta pagbuhat og mga balay para atong nabanlasan sa mga balay panahon sa bagyong Tino. Posible na tang makabuhat og mga 57 ka balay. Unsa man na siya? Nakabuntog tas kaaway o napildi? Kabuntog tas kaaway, kanang kaaway bitaw nato nga daw kayo. Tungod man is inyo mga slat-slat,
Ang inyong slot sa DPR mo'y hinungdan nga makahimo taani. Ang atong kaaway nga maong yawa mibanlas sa mga balay. Ug ang naigo sa mga pagbanlas sa balay mao ang mga kabus kaayo nga way ikapatukod ug balik sa ilang balay. Salamat ninyo nga mibuntog niining kadaw kahangol sa kwarta kay makatukod tag mga 11-57 ka balay pagkanindot ana. Nya lain na sad natong ihangyo sa Ginoo nga dili unta ta mabuntog labi na isip nasod niining kaaway nato nga gitawag og corruption. Ang kadaw, ang hakog sa kwarta o sa bahandi nga nasudnon. Hinaot unta nga makabaton tag bag-ong mga leaders nga dili na hakog, dili na daw ug andam magantos ug magpakamatay para sa akayuhan sa atong nasod. Lingiyay mong tupad ing nabasig ikay pilion sa Ginoo na musugot ka. Sugot kang maparihan ni Santa Agata. Pation ka para sa imong nasod. Sugot mo na. Hilom na kay. Gina, manindog na ta.